a fool for your love. Yo mga kapuhags, welcome back to my YouTube channel. Padung na may karon sa Mount Manunggal. Ow! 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 Tama ko. Yo mga kapuhags, welcome back to my YouTube channel. Padung na may karon sa Mount Manunggal. Time check 5:45 hapon na, and siguro gabi na may mabot sa campsite. Mag-camping dito. Kung bahaw, anyway. Magmotor kami padung dito Mandawi to padung sa Balamban, Cebu. Siguro nasa mga 1 hour siguro ang biyahe, hindi ko siguro, pero mag-camp eh. Shout out day sa akong agaw nga nagpahulam sa motor, Engineer Roy diha. Thank you kayo engineer sa pagpahulam. Ikaw ba nagyapon ako sila Alex ug si Connie, and paniko sa akong paglakaw dito sa Mount Manunggal. So let's get it on, guys. Later. Yo guys, abot na mi diri sa station nila, station sa Manunggal. Alas 8 sakto, abot mi diri. Ay, matagal ako sukli, iwa pa boss no? Oh. Thank you. Saka mi dito mga 3 minutes kuno, 3 minutes. So ang entrance fee is 70 pesos. Apil ang camp. Tugnaw kayo, wala pa siya sakit. Maguban may dito ba? Uban may dito pa daw saka? Pwede naman to. Pwede rin kamera. Ubanan may sa guide. Apil lang ang bayad sa 70 pesos. Guide gitit dire. So, update lang ko nga guys. Karon pa may manihapon. Third duel gihapon ko nilang duha. Naon ta mga-on. Alas 8:30 na. Pami ka pa manihapon. Pamahaw. May pamahaw si Glenn, may panilas to, may panilas. Wala bitaw gid kon. Kapagid siya uyab. Ay, ako din ako sa lag. Pwede na sad, di ba? Tomorrow for sure. May muntang mga kapuhags. Time check 7 AM. May karon sa may karon sa camping site sa Mount Manunggal, and totoo siguro magawas may para mamahaw and prepared na sad mi sa among adventure karong adlaw. So na ako karon sa tent nako. So nagbukot pa ko sa akong sleeping bag. So welcome sa akong tent na gubot kayo. Messy tent. So ako ra isa dire, and gawas mi karon tadaod para prepared na sad. So uban ni may sa among paglaglag dire sa Mount Manunggal, and let's get it on mga kapuhags.
karon sa rooftop diri sa among campsite diri sa Mount Manunggal. Wa pa man ang ilang rooftop on process pa ang pag-build. So nami karon sa among second floor diri ang camping site na diha sa bus. So zero visibility dito sa may camping site. So ang occupancy diri is limited rasan. Kung mawalahi ka diri ra kas mga kilid siguro imong pwesto. So kuning kaway-kaway sa ang vlog. Tugnaw kayo. Grabe ang factory guys. Ano sa likod? Ano ko doon? 7. Big fog. So kayo. Halos din na dyan makita ang di mo ang kuhan. Di mo makita ang bigas nga side kung sa'yo na dito may tungod sa fog. So kayo. So daog meron guys kay mga on may prepared para sa adventure for today. So see you guys. I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. Ari karon sa station sa diri sa Mount Manunggal. So let's go guys. Pag kayo guys. Hindi na daghan tao. Zero visibility yung di ka kita. May kita pa ka. Kaya pa kon. Nag-black mo ka. Oh, ila. Second kay bulak. Pwede din mag-camp dire nya inyong motor pwede makasulod dire sa taman. Motor. Ako usbon 70 pesos ang entrance appeal ang campsite. Bulak kay 10 300 to 400 ang rate. Mamahaw sa meron, mamahaw may mamahaw may karon. Wow. Mahaw guys, mahaw. Coffee. Diri rin may mamahaw sa may ilang station dito sa bus. Pwede ra ka makaon na table, free table. Nasa like tindahan sa likod. Pwede rin kang palit diri.
Yo mga kabuhags, padung na may karon sa Manunggal Peak. Kauban ako ang kauban gyapon ako gyapon more gyapon third wheel gyapon ko. Nga uniform mi og Mount Talinis oh, orange na orange. Padung mi karon time check 10 AM. And wami kay bog pila ka hours padung dito. So kita-kits sa Mount Manunggal guys. Bye-bye. I could stay like this, forever following you.